Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Okay, mga tinahod nga tigpaminawan niya na usabang nga tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ni ining ubos ninyo nga lagad sa mong tulumanon. Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay, ang atong pizza karon, pizza 15 no, sa bulan sa Hulyo tuig 2018. Okay, sa gyapon ako moingon maayong adlaw sa Ginoo kanatong tanan. Mga tinahod nga tigpaminaw, ang atong paghisgutan karon ni ining laing edisyon no, sa atong tulumanon kahayag sa pagtuong Katoliko. Mo sentro ta sa kining mahitungod sa kinibang mga visible signs sa atong pagtuo nga maoy gihimo natong kana bang pagpahinumdom. Pagpahinumdom sa mga butang angin natong hinumduman labi na gyud sa mga balaanong butang, no? Kay kining atong mga symbols o mga pagpahinumdom lahi ang panglantaw sa uban nato mga igsoon, especially no sa mga nahimulag nga karon dili na sila kauban nato o mga dili na sila Katoliko, no? Kining mahitungod sa mga imahen nga ang atong tumong og tuyo gitabunan, gustong tabunan sa nagtuo ko sa kangitngit para dili ba mapasundayag ang angay unta gyud mapasundayag ani nga mao nga butang. Now, tumbuko na to diretso, no? Kinigong butang nga atong makita no sa atong mga mata. Nagsilbi man gud ni siya og kana bang kana ganing ug unsay mensahe sa makita sa atong mga mata. Diha ta makakaton o kana bang sa English pa maka-learn. Di ba? Makakaton og mga butang og unsay makita nato pinaagi sa atong mga mata. Sa may pananglitan ni ana. Ang pananglitan ni ana kining atong mga kabataan, for example, asa man na sila maka kuha sa ilang mga nahibaw-an. Ang mga bata magakuha sa ilang mga nahibaw-an pinagi sa ilang makita o sa ilang madungog. Mo bitaw nga ang bata kung unsay pinulungan sa ginikanan, ang pinulungan sa ginikanan mao gyud makatunan sa bata. Di ba? Mga tinahod nga tigpaminaw. So kung ang lingwahe o pinulungan sa ginikanan Bisaya pud ang makatunan sa bata. Dayon karon kanang pagka hingnon ta lang kanang problema ron sa atong katilingban kining pagka for example kung ang bata mo dako mahimo siyang palahubog ba or kana bang adik, asa man na nakatunan sa bata, hine-hine siyang magdako sa iyang makita, no? Pinagi sa iyang mga mata.
nagsilbing ehemplo o example ang makita. Kunang bata siging gatan-aw og kanang telebisyon, unya ang gitan-aw mga bayolente nga mga salida, ang bata pod diha makakat-on sa bayolente nilang batasan. Ngaw, ang buot na akong ipasabot, sa atong pagtuong Katoliko, naatay mga visible signs, naatay mga butang nga unta gituyo ni para makakuha tag mensahe ni ining mga butanga og mabuhat nato, masundog nato og unsa may angay sundugon aning atong mga makita. Ang buot na akong ipasabot kining atong mga sacred images, kung mga larawan sa mga santos. Kining larawan sa mga santos, kung makakita ta, labi na kung kahibaluta sa kinabuhi sa maong gidipik, bagihulagwayan, sa maong kanang mga larawan, pananglit. Si San Vicente Ferrer, si San Antonio de Padua. Kung kahibaluta sa kinabuhi aning mga santusa, inigkakita nato sa ilang larawan, ilang ribulto, makahinumdum dayon ta sa ilang mga maayong binuhatan. O posible nga maoni masundog, maawat nato, no? Maawat nato ang ilang kinabuhi. Laing pananglitan ana, for example, kining bayani sa atong nasud nga Pilipinas, kinsa man si Dr. Jose Rizal. No, usa ka paagi nga aron dili ta makalimot ni Rizal og maawat o masundog nato ang iyang mga buhat sa pagkabayani, unsa may atong himuon parang di ta kalimot og kanunay tang mahinumdum sa iyang bayanihong buhat. So, mao na nga gibuhatan nato siya libro para inigbasa nato sa iyang libro, makadumdum dayon ta og unsa iyang mga bayanihong buhat nga takos atong sundugon o gawaton. O dili lang kay kana magbaton tag imahe niya, ibutang nato sa atong balay or sa ato bang eskwelahan. O magbutang tag monumento. O di ba kanang monumento ribulto man na. Gikulit gud na, no? Kanang iyang monumento dia sa atong plaza. So may katuyuan ana. Ang katuyuan ni ana hinoon dili lang kay aron mahinumdum ta, kundili aron kapasidunggan po siya. Niya naaman nas Biblia ng pagpasidungog sa kanang mga maayog panig-ingnan. Pasidunggan ang mga maayog panig-ingnan. Wa ba mo kahibaluan na, no? Pananglit sa Panultihon 15:33. Kung buot kang pasidunggan, kinahanglan magpaubos ka. O kinaiyahin noon ni siya sa balang tao. Mogali po ni usa sa hinungdan nganong kitang mga Katoliko tungod sa kamapaobsanon sa mga santos, ato silang gipasidunggan, biblical na, no? Tuig-tuig na sa atong gigahin nga mga pista alang kanila. Na hinumdum ko sa laing sitas pagyud sa Biblia, no? Sa unang Tesalonica 2:7 nga matud pa, may katungod kami, ingon ni Pablo, may katungod kami nga inyong daygon. O gunya dito po sa Panultihon 27:18, pasidunggan ang sulugoon. Gunya moadto tas Juan 12:26 giingon, ang buot mag-alagad kanako kinahanglan mo sunod kanako aron kun hain ako atuwa usab ang akong sulugoon. Ang akong amahan magpasidungog kaniya nga mag-alagad kanako. Kining mag-alagad sa Ginoo pasidunggan, no? So mao na nga atong pasidunggan kining mga maayog panig-ingnan. Now, ang logic, no, ang atong kanabang paghagit, no, sa kanabang pagtandog ba nato sa kahibalo sa pagtuo nga unta dili unta nato masamaon kay gihimong masama, gihimong dautan kining mga maayong buhat nato sa atong pagtuo, no?
Sa bagay, sa Isaiah 5:20, aduna may gipamulong diha nga adunay pagbali sa mga butang. Balik ka na bang, mingon ba nga, ang itom, himuong puti, o ang puti, himuong itom, bot pasabot nga, ang insakto, himuong sayop, o ang sayop, himuong insakto. Now, mao gini ang hitabo ron. Kay kining atong mga sagrado nga imahen, mga hulagway sa mga santos, ang katuyuan ani, sama man pod anang katuyuan nato nganong magbaton tag monumento ni Rizal sa atong plaza, no? Nagbaton tag monumento niya, ribulto niya para kapasidunggan si Rizal. Di ba? Og aron pod makahinumdum ta sa iyang mga maayo nga binuhatan. Isip bayani. Now, ang pangutana man ko diha, kung nagpasidungog ta ni Rizal, nga usa lang siya kabayani sa gamayng nasod sa Pilipinas. Nagyun sa nato pagpasidungog si Rizal, gibuhatan natog libro, then gibuhatan pa yun natog mga imahen, monumento, gibutang sa plaza. Kung ato nang gibuhat para sa atong bayani sa gamayng nasod sa Pilipinas, ang pangutana diha, unsa pa kaha ang mga bayani sa tinuhuan nga ang ilang kabayani universal o Catholic, no? Pangtibuok kalibutan. So mao na diha. So mao na kitang mga Katoliko gidasig ta nga magbaton og mga imahen sa mga santos para sila kapasidunggan ug aron makahinumdum ta kanunay sa ilang mga maayong panag-ingnan. Pero unsa may nahitabo karon? Katong Isaiah 5:20 nga ang insakto himuong sayop. Ha? Now, sa asa man na natuman mahitungod sa atong mga larawan. Mao na ang nahitabo. Ang yawa magpakaanghel mo po na sa kahayag, unya mo na si utok anang pagbali nga ang kamatuoran ang insakto himuong sayop. Now, para nga dili mo'y puy-an ug tuhuan sa tao. Now, gyud sa man na sa yawa pagbali. Ingani. Aron dili matuman, pero natuman man, pero murag daw milampos ang yawa kay naamang gyud poy na deceive niya, nalimbungan, no? O inani. Ang maayong tumong sa atong mga imahen, sa atong tinuhoang Katoliko, giingon ani niya pagbali, insya nga. Gipahuna-huna niya sa tao, labi na katong kulang yung pamalandong, kulang pod og pag-usisa, o sa gyud ang kamatuoran, okay, naamang yung deception. Ingon ani ang iyang gi-broadcast, iyang deception, iyang panglimbong, inani. Ayaw mugtuoan ang mga ribulto. Kay naaman na sa inyong Biblia, gibawal na. Naa sa Exodo 20, versikulo 4 hangtod sa 5. Gidili ang paghimog ng ribulto, labi na ang pagyukbuan eh. Mugamit og bersikulo ang yawa, yan ang ipatuo na to. Di ba? So mo nang kitang mga Katoliko, kung makadungog taan ng mga mensahero nga nagtuo kung gikasangkapan niya para mabali ang insakto himuong sayop, mugamit og bersikulo. Ang yawa, di ba, mugamit mag bersikulo katong iyang gitintal si Kristo? Di ba? Ingon siya nga kung tinuod kang anak sa Dios, ambak niya ng pangpang. Kay giingon man sa kasulatan, naman na, sa daang kasabutan, nga ang anak sa tao kung mahagbong dili maunsa kay sapnayon sa mga anghel. No, biblical tong gikutlo sa yawa. Mugamit og bersikulo. Di ba? Mao na nga kining mga deception, mugamit og bersikulo sa Biblia. Now, mao na nga ayaw mo anang Katoliko kay naay mga ribulto, giyukbuan pa gyud supak na sa inyong naadiha sa Exodo 20 bersikulo 4 hangtod 5. Huh? Now, karon ang sa side sa kamaturan, ang sa side sa Katoliko moingon, ayuha ra na ang tumong sa Katoliko sa paghimog ribulto, nahiuyon sa Biblia kay ang pagbaton og imahen sa husto nga hinungdan, wala man na gibawal kay gani ang Diyos gapahimo man og larawan. Iya manggali gisugo si Moses pag himo og larawan sa anghel o kiruben sa Exodo 25. Tudling
17 hangtod sa 22. Then gihulagway ang templo sa Dios sa Ezekiel 41 tudling 15 hangtod sa 20 ang templo sa Dios gihulagway nga naa gyoy mga larawan. Larawan pag hitsura pag yung tao, naong sa tao, na pag yung dayan-dayan nga sa leon. So wala ni gibawal ning mga butanga sa husto nga tumong. Now, ang Exodo 20 versikulo 4 ug 5 giklaro og unsay buot pasabot sa pagdili. Inani manggod ang formula mga igsuon. Ang ribulto, ako naman yung gibalik-balik ni adto pa. Ako lang sublion isip formula ba parang madiretso na tug sabot ba. Ang formula gud aning larawan og ribulto ingon ani. Dili dautan ang paghimog larawan o ribulto kung sakto ang tumong. Sakto ang gamit. Pero kung maghimo tag larawan o ribulto sa sayop nga tumong bawal. Mao na ang buot ipasabot anang Exodo 20 versikulo 4 ug 5. Kanang pagbawal sa ribulto diha kung ang tumong dili mao, naaman sa versikulo 3 giklaro man ang tumong. Sa versikulo 3 sa Exodo 20 nag-ingon ang Dios, ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Dayon sa 4 ug 5 mao na dayon to, dili ka maghimog ribulto bisan unsa, larawan bisan unsa, din dili ka muyukbo. Buot ipasabot, dili maayo o sayop idolatriya ang paghimog ribulto kun ang tumong himuong Dios. Sayop nga tumong sa paghimog ribulto. Di ba? Kaya samaan ang kwarta, dili man dawatan ang kwarta kung gamiton sa insakto. Pero kung ipaka-Diyos ang kwarta, sayop ang paggamit dautan, ingon ana ang sa ribulto. So ang formula sa pagdili og ribulto kung sayop ang tumong sa paggamit, mao na siya kanang himuong Dios. Himuong Dios na ribulto sama atong larawan ni Baal, Mercury, Diana, Astarot katong mga idols ba. Mga ribulto nga gipanghimong Dios sa mga tao. Sayop to. Now, ang Katoliko wala masayop og himo og ribulto kay sakto ang tumong. Na unsa man kaayo tong mga tumong no nga gitudlo sa simbahang Katoliko kung maghimo og ribulto, no? Una, review na lang ni kung ang tumong sa ribulto nagsimbolo sa presensya sa Dios. Masama atong si Moses gihimog duha ka ribulto sa kiruben gibutang ibabaw sa sudlanan sa kasabutan kay nagsimbolo sa presensya sa Dios. Dayon nagsilbi pong dayan-dayan. Na kung ang tumong dayan-dayan ilhanan nga balaanon ang gihulagway diha kay mga larawan man sa mga santos. Dayan-dayan. Gani dili gini dautan himong dayan-dayan ng larawan sa leon. Basta dayan-dayan lang. Bisag mananap. Kay sa Ezekiel 41, 15 hangtod 20, na may larawan o ribulto sa kinibang leon diya sulod sa templo. Isip dayan-dayan. Dili hinoon nga gihimong Dios. Di ba? So, mao na nga dili dautan ang ribulto kung insakto ang tumong. Then unsa pa, katong akong giingon kaganina, kung ang ribulto nga atong himuon, atong gituyo na para makahinumdum ta sa angay hinumduman pananglit si San Vicente, San Antonio, si Santa Maria. Gihimuan nato sila ribulto para makahinumdum ta sa ilang mga maayong panigingnan. Dayon, lain pa nga tumong, aron kapasidunggan ang tag-iya o gilarawanan ana mga ribulto sama ana ni Rizal nganong naghimo man tag ribulto ni Rizal kanang monumento niya para kapasidunggan siya o aron pod makahinumdum ta niya sige. Di ba? So mao na. Then karon moingon sila nga sayop man na inyong kuan kanang inyong paggamit sa ribulto biritas ngano man kay inyong manggiludhan. Inyo manggihalok-halukan. Diha na puntas luhod og halok-halok. Now, buot ba ipasabot kung muhalok ta sa usa ka butang, gihimo na natong Dios. O kanang muluhod ta, gihimo na natong Dios. Dili man siguro. Bisan pagludhan, bisan paghalukan,
kung ang gipasabot sakto ra pod, dili mo na daotan. Now, ang daotan gud sa paghalok o pagluhod kung gituhuan nimo nga Dios na. Pananglit, dalawa ni Santa Maria, muhalok ta den muluhod pagyud ta. Oh, dahil nga tunggot po sabot ana kay gihimo na to siyang Dios, bawal na, di mo na mao. Sayop na. Pero kung muhalok ta sa iyang ribulto, isip pagmahal niya, pagtahod niya, kay ato siyang inahan sa pagtuo, wala na gibawal. No, prasa nang muhalok ta sa atong ginikanan, o ang ginikanan muhalok sa anak. Tungod ba kay gihagkan ng anak, o vice versa, gihimo na nilang Diyos ang matag usa nila? Dili. Okay na may pagmahalang. Katong bata nga nagluhod-luhod sa iyang ginikanan para dili siya bunalan sa iyang gibuhat nga sayop. Pakiluoy. Na may pagluhod sa pagpakiluoy. Dili man na pagpakadiyos. Sa Katoliko, kanang pagluhod-luhod na mo sa atubangan sa mga larawan sa mga santos, ang buot magudi po sa buot ana veneration o dulya. Unya, ang gitahod ana, ang gilarawanan, kanang larawan niya, simbolo lang na, nag-represent. Sama atong larawan si Kirubin, nga nag-atubang si Josue, miyukbo siya sa Diyos, pero ang iyang giatubang, kadtong sudlanan sa kasabutan, nga nailarawan sa Kirubin, isip simbolo sa presensya sa Diyos, katong sa Josue City Size. Dayon cross-reference sa Exodo 25, 15 hangtod 22. Kay naaman dito mabasa og unsay hulagway atong sudlanan sa kasabutan, naaman toy duha ka larawan o ribultos kirubin sa ibabaw nga diin si Josue miyukbo atubangan na to, di ba? Then lain po tong si Ezekias nga gaampo siya sa Dios, gaatubang pud larawan sa anghel, gipasabot diya sa Isaias 37 tudling 14 hangtod 16. So ingon ana, dayon moingon sila nga nya kanang inyong ampuan, di inyong gihimong Dios, dili pod. Kay duha man na ang pagpasabot gud anang pulong ampo. Nagampo ka kay giampuan, kay nagtuo ka nga Dios nang imong giampuan. Now bawal na kung ato nang himuon sa mga santos, kay dili man Dios sa mga santos. Pero kung magampo ta sa mga santos, sa ila ra pong mahimo, wala na gibawal. Na si Elijah diya sa King James Version, klaro kay na Elijah. 2 Kings 1:13, giampuan si Elijah. Iyon sila nga, abuhi pa man na. Now, nagtuo man may nga ang mga santos tuwa nas langit takong buhi. No, ang ila ramang lawas nga naapa diri sa kalibutan. Iwa pa man ang resurrection. No? Among sangpiton sila. Oh, nag-atubang mi sa ilang larawan, pero ang among gihangyo kadtong tuwa sa langit kay naaman na sa Hebrehanon 12. Hebrehanon 12 tudling 23 22 hangtod 24 nga ang duolon sa tupasang piton kuno sa langit ang mga anghel, ang Dios, si Jesus Christ ug ang mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na ang mga santos na, di ba? Hebrehanon 12 22 hangtod 23 unya gihulagway sa gipadayag 5:8 nga ang mga santos sa langit gihulagway pinagi og simbolo nga 24 elders nga ang mga pag-ampo sa katawhan ilang hatod sa nating karnero nga mao si Kristo nya ang simbolo pa gyud sa pag-ampo diya insinso, di ba? So ang mga santo sa langit ilang gihatod ni Kristo, ang atong mga pag-ampo, so nagpataliwala sila, di ba? So mao na kana hinumdum man kukuha ng ampo amo namin nisgutan po sa programa namo sa CFD kanang gabi sa Domingo no alas 8. Nga kanang pag-ampo dili na sabton nga kung nag-ampo ka o naghangyo ka gihimo na nimong Dios ng imong giampuan kana ding mohangyo kas mayor o gobernador, ampo man na kay request God. Hangyo di ba kanang ampo? Hangyo man na. Pero kung mag-ampo kas mayor kay nagtuo kang Dios siya, dili na mao. Pero kung nag-ampo ka niya, kay doon na siya matabang nimo, sa iya pang matabang, inana. Pwede, paras ka itong gibalik-balik, diring akong higala diring technician, sa technical si Dani. Sayop, kung mangayo ko ni Dani, mangayo ko niyag tabang, nga ang Diyos rin makahimo, pananglit mo yung ko Dani, mo aning Richard Gomez, gwapo niya akong naong, dili na niya mahimo, kay Diyos rin makahimo, ana. Pero kung moingong Dani Dan, kanang tabangi kog adjust aning
volume be sa akong headphone, mahimo nang dani, pwede makatabang sa dani na ko ana. Nya kaming mga Katoliko god, kung musangpit mi sa mga santos, wala man mi moingon nga Mama Mary, Diyos ka na mo, kaluoy kami, taga-imig sa kanan, o unsa diha, wala mi moingon ana. Kung muampo mi ni Mary, kay nagtuo mi tuwa sa langit, kay gihulagway man as piniliyag 12, ang bahay diha, nga, pasabot pag yung rayna na, kay gikurunahan god. Di ba? Oh, oh. Amo siyang sangpiton, moingon mi, pray for us. Nagpatabang mi niya og ampo. Wala mi moingon nga siya mo Diyos. Gani kanang mga request namo sa mga santos, paingon man na sa Diyos, wala may di man na mahunong sa mga santos kay tanan request man na Diyos man na paingon. Di ba? Oh, pray for us. Pray for us, di ba? Kanang rosary, basta Diyos may isang piton, kaluoy kami, tabangi kami. Pero og santos gani, pray for us. Iyam po kami. So, dili sayop ng among paghangyo-hangyo, ampo-ampo sa mga santos, kay igor man ming gapatabang nila, og hatod sa among pag-ampo, nga modangat unta sa Diyos ang among pag-ampo, nga magpatabang minila. Pero sa pastor nga, ang mga born again nga mohangyo sa ilang pastor nga i-pray over sila. May nana ba? Now, wala mong kaigong panahon. Now, hangtod sa sunod higayon na lang po, no? Kini ang inyong alagad, no? Sa kahayag sa pagtuong Katoliko, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. DXVR Tatak RMN